Duha ka parcels nga iship unta pagawa sa General Santos City ang gitunol ngadto sa kapulisan human madiskubrihan nga pinaugang dahon sa marijuana di ay ang sulod niini sukwahi sa giingon sa shipper nga motor accessories. Mutimbang sa 500 ka gramo sa pinaugang dahon sa marijuana ang nadiskubrihan sa kapulisan sa Police Station 3 sa General Santos City human gibuksan ang duha ka parcel adlaw Miyerkules ug mukantidad kini sa kapin 150,000 pesos. Matod sa General Santos City Police, ang maong parcels gitunol sa duha ka empleyado sa usa ka courier company human makatimaho og isog nga baho nga susama sa tabako. Sumala pa wala kuno sila gitugutan sa shipper niini nga si alias Jansha nga ablihan kini dihang gipadeklara ang sulod niini. Inay miingon lang ang shipper nga motor accessories. Busa nahuna-hunaan sa maong mga empleyado nga i-report na lang kini sa PNP. Sa investigasyon sa PNP, nakatakda unta nga i-ship ang usa sa maong mga package padulong Bunawan, Agusan del Sur, samtang ang laing usa sa Tubatuba, Palawan. Ginalocate na sa PNP ang sender niini.